Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.
ang ginumana kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga mga misteryo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas og dakuya mo sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria Carolina, sa tanang mga anghel o mga santos, o kanino mga igsoon, aron ini akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaloy kami, kaloy kami, Kristo, kaloy kami. Cristo, kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga malunuyon, tabangi ang kahuyang namo, nga naghandong sa putli nga inahan sa Dios. Hitugot nga pinagi sa panabang sa iyang pangama, mubarog kami nga madawgon gikan sa among kadautan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa pagkabalita sa Reyna sa Siba, sa kabuntog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem, aron pagsulay kaniya sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghang kaayong mga sakop. Nagdala silag mga kamilyo nga gikargahan og mga pahumot, daghang bulawan ug mahalon nga mga bato. Ug sa pag-adto niya kang Solomon, gisuginlan niya siya sa tanang mga pangutanam nga diha sa iyang hunahuna. O gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutanam. Wala gayoy wala matubag sa hari. Ug nakadayig kaayo ang reyna sa Siba. Sa dihang nakita niya ang pagkamaalamon ni Solomon. Ingon man ang palasyo nga iyang natukod, ang mga putahe sa iyang lamisam, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon, ug kahanas nila. Ang mga tigtagay sa ilimnon, ug ang iyang mga halad nga sunugon, ug ang reyna niingon sa hari. Matuod gayud ang mga taho nga akong nabati didto sa akong yuta bahin kanimo ug sa imong kaalam. Apan wala ko tuohi ang mga taho hangtod nga mianhi ako ug nakita ko kini. Ang tinuod mao nga gisugilon nila kanako wala ra gani sa katunga sa akong nakita. Ang imong kaalam ug bahandi labaw sa taho nga akong nabati. Bulahan ang imong mga asawa, bulahan usab ang imong mga sulugoon nga kanunay nag-alagad kanimo ug namati sa mga maalamon mong pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios nga nahimuot kanimo ug nagpahimutang kanimo sa trono sa Israel. Kay gihigugma sa Ginoo ang Israel hangtod sa hangtod. Gihimo kaniyang hari aron ipahamtang mo ang hustisya ug katarungan. Unya gihatagan niya ang hari ug duulan sa 5 katulinadang bulawan ug daghang kaayong mga pahumot ug mga alahas. Wala na gayoy sama ni adtong kadaghan sa mga pahumot kay ni adtong gihatag sa reyna sa Siba ngadto ng Haring Solomon. Ang pulong sa Ginoo. Ang babasamat araw naghapunga sa kinaagman.
Itugyan ngadto sa Ginoo ang imong dalan. Sali kaniya ug mubuhat siya. Pasubangon niyang katarong alang kanimo ingon sa kahayag. Masigay mo ug kutong tutok ang imo katarungan. Ang baba sa matarong nagasulti sa kinaadman. Ug ang iyang dila nagabungat sa husto. Ang balaod sa iyang Dios anaa sa iyang kasing-kasing. Ug ang iyang mga lakang di masayo. Ang kaluwasan sa matarong gikan sa Ginoo. Siyang ilang dalangpanan sa panahon sa kalisod. Ug ang Ginoo nagatabang kanila ug nagaluwas kaniya. Gilingkawas niya sa dawtan ug giluwas sila kay midangot man sila kaniya. Ang baba sa matarong nagapungan sa kinaagman.
ang Ginoo manaa kaninyo. Kinudlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Marcos. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus ang panun sa katawhan, miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panun sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod niining mga panultihuna. Sa inyong panabot, sama ra kamo sa uban. Mitubag si Jesus kanila, wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya, kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundi ngadto sa iyahang tiyan, ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. O mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao maukad tong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga dautang hunahuna, pagpakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasinap, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang. Kining tanan, nagikan sa sulod sa tao, kung maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi. Nangita ko kung asa tong tapita sa Ebanghelyo ang akong papalandungan. Nabungol ang tinay ko. Pero sa akong muna-huna ganiha, nagkanayon sa Latin, ex abundancia Lord cordis loquerat. From the abundance of the heart, the mouth speaks. At mugawas sa baba, may pailaon sa sulod sa kasing-kasing. Ex abundancia cordis loquerat. Niadtong Pebrero 19, 1976, si Aning Cardinal Rosales, kaniadto Arsobispo sa Subo, mitukod sa parokya sa Holy Cross. Mahimok tanglahi og independent sa parokya sa Pardo. Una siguro pangutana nato unsa man gunang parokya. Kay basig sa ulog tag Golden Jubilee sa atong parokya, pero wa gyud ta kasabot og unsa nang parokya, unsa iyang kalahian sa uban nga simbahan nga dili parokya. Pananglit ang Pedro Calungsod Shrine, simbahan, apan dili parokya. Unsa may kalahian sa parokya ug sa simbahan nga dili parokya. Unya, unsa may kahulugan ning atong kasaulugan sa golden anniversary sa atong parokya. Maigsoon, 50 ka tuig na ang milabay, sukat nga gitukod ang Holy Cross. Gisalig ni Anhing Cardinal Rosales ang pastoral nga pag-atiman sa katawhan ni ini nga lugar ngadto sa usa ka kura paroko. Responsibility sa usa ka kura. Gitugyanan siya sa pastoral care sa mga nagpuyo dinhing dapita. Sa laing pagkasulti, gitugyan sa obispo ngadto sa kura kadtong panahon na si Anhing Patititing ang tahas sa pag-amuma ug pagpalig-on sa pagtuo sa katawhan. Pag-amuma ug paglig-on sa pagtuo sa katawhan. Gihatagan ang Holy Cross sa misyon sa pagpadayon sa gisugdan na sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang Ebanghelyo mutudlo man kanato
nga si Jesus nagsugod pagsangyaw sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Mauni padayonon sa matag kura, mauni taha sa parokya ang pagpadayon sa pagsangyaw nga niabot na ang gingharian sa Dios. Maupod kini ang hagit nga gitugyan sa Holy Cross niadtong tungura ug sa tanang mga parokya for that matter nga makita ug matinuod ang presensya sa paghari sa Ginoo dinhi kanato. 50 years. Siyam na ka mga kura ang mituman ni ini nga tahas sulod sa milabay 50 ka tuig. Si Padre Titing, si Padre Marino, si Padre Silva, si Monsignor Batuktoy, si Father June Enad, si Father Henry, si Father Lyle, si Monsignor Tupas, ug karon ang atong kura si Father Omen. Ang matag usa kanila sa ilang kaugalingong pamaagi naningkamot sa pagtuman sa misyon. Karon makatan-aw lang ko sa mga milabay nga mga tuig ug moingon, bless the Lord my soul. Dili tungod kay nahimo o nakabot na ba sa Holy Cross ang tahas nga gihatag sa Ginoo, kundili makaingon ko, bless the Lord my soul, kay muangkon ko anak man ko sa parokya. 25 years ago, giordinahan ko nga pari. Di ko malimot ang nimisa sa pista sa Holy Cross si Bishop Manuel SVD. Ningon sa pagsugod, kaya kung consolate yan, dihalok siya sa kung kamay kamot isik bagong pari, ningon siya, ang timaan nga nitubo ang parokya, na ay bukasyon ang parokya. Naagani magpari sa o magbadri sa parokya, pasabutan na nitubo ang parokya. That was 25 years ago. Ikatulo man ko nga pari sa Holy Cross. Si Father Val ang una, Father Suwan ikaduha, ako ikatulo. Daghan ang misunod nga mga pari. Daghan pod ang mga kura na nag-alagad na dinhi sa atong parokya. Ang apan pipila kanila mao gyud nakadasig ug naka-impluwensya sa akong bakasyon ngadto sa pagkapari. Tuguti ko pag-share ninyo sa akong mahinumduman na ining para nako inspiring kaayo nga mga kura. Mahinumdum gyud ko ni anhing Padre Titing sa iyang kakugi ug sa simple nga lifestyle. Kakugihan nga pari. Pagkasimple po nga pari, bisan pa sa iyang pagkadato. Mahinumdum ko, matag unang Huwebes sa gabi, siya ang mangulo sa parish holy hour. Unya, siya sabto ang mangulo sa prosesyon kada kadlawon, first Friday, first Saturday, wa gito'y palta mo, kuyog gito siya. Unya, kay senarista nung katong panahon na, akong pakuyugon whole day, practically the whole morning of the first Friday. Usay buhaton, iyang bisitahon ang tanang tigulang ug masakiton sa atong parokya. Pakumpisal, pakalawat. Every first Friday, witness ko ana, makita nato ang iyang kakugihan isip kura. Unsa pag mahinumduman ni Padre Titing, ang pagkasimple, ang pagkayano sa iyang lifestyle nga naka-inspire kay nako. Unsa may akong kasinatian, nikahuman gyud sa misa sa buntag, dali Paul may taw na dali Paul nga ontas taas umantong kananan. Di gito mausab iyang pamahaw. Si Kuwate, inununan, ug Pan Francis. Memorize kay nimo ang iyang pamahaw. Maura gyud to. Kasimple. Dato biya kay to. Pero kasimple. Usahay dai kining kasimple, maoy mo dasig, maoy mo inspire pod. Ay nung sa ko ni anhing Padre Marino ug ang mga prosesyon sa kadlawon matag unang Sabado padulong sa shrine sa Birhen dito sa San Carlos Heights. Katong panahon na mga miyembro man mi sa Youth Pastoral Council, nasa Jeffrey, sa Bobby, mga naunga. In a very unique way, may kasayod, ila da aming gitudluan.
unsaon pag-organize, unsaon ng fundraising, pagpangitag pundo, nga naman, kay kami may gitahasan sa una. Nga kitay mo andam sa prosesyon, mo distribute sa mga school supplies sa mga bata, inig catechesis, Flores de Mayo, hands off sila. Hands on ang mga batanon. Abot ko bis, di ko pa nang mapamnang Jansen, abot misto mo'y parokya, kay mangayo og tabang sa mga tao. Why do I mention it? Because wala na ko damha, gitrain di ay ko para sa umaabot nga panahon kung mapari na sab ko. Kining tanan ug uban pa mao inidasig nako nga magpari. Ang kadasig, ang kakugihan nga murag nga lagad ug ang kasimple sa kinabuhi. Mahinom mo sa ni Father Henry, para nako personally dili lang to siya usa ka kura. Usa po to sa kaigsuon nga pari. Karon mo makibawan ni agi kog panahon sa krisis. Nibiya ko sa Manila. Uli kog sibutag sa ramok ko mo ridri. Pagkaibaw ni Padre Henry nako, bot og anong kaibaw sa kisang Maritesa nagsulti ko niya. Iyang gihunghungan ang sekretary. Mo ari guys, mahibaw kay kang uli si Paulo sa Cebu. Pamisaha. Ang akong misa ihatag niya. Kay malimot na niya siya nga pari di ay siya. Panahon sa krisis, ligon kaayo ang iyang suporta. Wa siya gihisgot nako. Ira kong gisuportahan, padayon. Padayon sa imong pagkapari, bisan og kagalisod kang panahon na. Igsuon nga pari, muduyog sa iyang isig kapari. Kining tanan, mauni ni umol nako. Nga usa ka pari nga akong gihandom. 20 years ago, nahimo sab ko nga usa ka kura sa among Carmelite nga parokya dito sa Manila. Unya ang among obispo si Archbishop Rolly Tirona, niduol siya nako mga kura ko ug iyang kong gipahinungduan. Paulo, ihatag sa katawhan ang mga sakramento. Katong panahon na wala ko kasabot sa iyang gisulti. Ug sa pagkatinuod, misupak gani ko sa iyang gisuggest, sa iyang gitambag nako. Nga naman, kay niadto kong panahon na, ang akong una-una, di lang kumuhatag og sakramento eh. Muhatag og sakramento, mo celebrate ko sa mga sakramento. Apan, muhimo po ko og mga proyekto, muhimo po ko og mga programa, daghang kalihukan sa parokya. After 20 years, nibaliktan-aw ko, nakita nako ang akong kaugalingong kawalay kasinatian o ang kamabaw sa akong pagsabot. Adunay usa ka importante nga punto, naghihatag ka nako akong igsuon, nga wala nako masabti. Sa teolohiya manggod, gitudloan man mi, nga ang sakramento, pagsaulog sa sakramento, mao ang pagpadayon sa presensya ni Jesus. The sacraments are the continuing presence of Jesus. Ang mga sakramento, labi na gayud ang misa, mao ang ritual nga kasaulugan sa presensya ni Jesus, uban kanato. Busa, sa dihang niingon siya nako nga Paulo, ihatag sa katawhan ang sakramento. Ang iya di ay gyud nga gustong ipasabot. Ihatag sa katawhan ang Ginoo, si Jesus. Only Jesus. Always Jesus. Ang mga programa manggod, ang mga kalihukan, maayo man. Apan ang parokya, dili man mahitungod sa paghatag sa akong kaugalingon ngadto sa katawhan sa Dios. Kay dako kayo nga tentasyon sa mga pari, kana bang muhimo med personality cult. Mahimo nag kinsay sikat, kinsay gigustuan sa mga tao. Mas gusto ko ni Father kay ni Father magkumparahanay. Nakalimtan ang Ginoo. Ang nipatigbabaw, ang kura. It is not about giving oneself to the people. Kay ang tinuod gyud nga trabaho sa usa ka pari, mao man nga ang paghatag sa Ginoo ngadto sa katawhan. Ang iya aron ang iyang gingharian matukod. Ug kung kini matuman na, o kini matuman, o padayon katumanon,
diha sa atong pagsaulog sa mga santos nga sakramento. Kining mga adlaw paduol ta sa atong kasaulugan sa Golden Jubilee, mga adlaw nga mahinumdum ta. Balik tan-aw. A time of remembering. Mahinumdum ta sa mga kura nga nangagi, mahinumdum sa mga leader nga nangagi, atong hinumduman, in other words, ang mga istorya sa atong parokya sulod sa 50 katuig. Tingali, mauni ang hinungdan ngano ang tema sa atong jubilee diri sa parokya, naingon nga through the years, one people growing in faith, hope, and charity. Sulod ni ining 50 katuig, ang atong pagtubo sa pagtuo, paglaom o gugma nahimong posible tungod sa usa ka istorya nga gisaulog sa atong parokya matag adlaw sulod sa 50 katuig. Ug kining istoryaha balik-balikon og saulog sa tanang mga altar sa kalibutan matag adlaw. Unsa man ang istorya? Kay karong taud-taud ato po nang saulogon kanang istorya nga mo'y mapatubo sa atong paglaom, pagtuo ug paghigugma. Maingon ang pari sa ngalan sa Ginoo, niadtong gabi nga sa gipudian, mikuha siya og pan, mipasalamat, mihatag na ini ngadto siya magkantunan og maingon, dawata kini. Mikuha siya og kalis, maingon, buhata kini sa akong handumanan. Mga igsoon, usa kini ka istorya nga balik-balikon og saulog sa tanang altar sa kalibutan. It is a story told countless times over. Anong balik-balikon man? It is a story of service, pagpangalagad, a story of friendship, panaghigalaay. But it is also a story of betrayal, pagbudhi, a story of suffering and death, kasakit ug kamatayon, but also a story of resurrection and glory. Ang atong balik-balikon og saulog, ang istorya sa atong Ginoo. Nganong balik-balikon? Because it is the story that saves. It is the story that makes us grow in faith, hope, and love. Kunya sa atong pagsaulog ug paghandom na ining maong istorya, atong i-insert ang atong kaugalingong istorya. Unsa man atong kaugalingong istorya? Our own hurts, our own friendships, our own betrayals, our own commitments. We insert our personal story and the story of our parish in this great story called the story of Jesus. Again, nga naman, because it is the story that saves. It is the story that will make our parish grow in faith, in hope, and in love. Amen. Manindog paliw. Mga igsoon sa atong pagpasalamat sa Dios sa 50 katuig nga panaw sa atong parokya, uban sa pagtuo o pagsalig sa iyang walay pagkapakyas nga gugma, ipataas nato kaniya ang atong mga pangamuyo alang sa simbahan o sa tibuok kalibutan. Ang atong itubag, Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa balaang simbahan, sa Santo Papa, sa atong obispo, ug sa tanang kaparian, nga magpadayon silang mahimong matinad-anong magbalantay ug magiya sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa Holy Cross Parish, nga magsaulog sa ika-50 ka anibersaryo, nga pinaagi sa balaang krus, magpadayon kitang mutubo sa pagtuo, kaluoy, ug paglaom, ug magpabiling nagkahiusa isip usa ka komunidad sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangulo ug nag-alagad sa atong parokya,
mga pari, relihiyoso, laiko, leaders ug tanang volunteers nga panalanginan sila sa Ginoo ug lig-unon sa ilang bukasyon sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang pamilya, kabatanunan ug kabataan sa atong komunidad nga magpadayon silang mahimong buhing saksi sa ebanghelyo ug magtubo sa gugma ug pag-alagad sa isig katawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw ug panaghiusa sa kalibutan, ilabi na sa mga nasod ug katawhang nag-antos sa kagubot, kakabus ug kasakit, nga mabati nila ang kaluoy ug paghupay sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga namatay, ilabi na sa mga miyembro o benefactors sa Holy Cross Parish nga nag-una kanato sa pagtuo, nga dawaton sila sa Ginoo sa kahayag nga walay katapusan nga kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Atong iampo, ilabi na gayud ang mga kura nga nihalin na nining kinabuhiya. Kuyog ang mga lay leaders sa atong parokya nga mo ini sugod, ni umol o nagpapalampo sa atong katilingban. Ilabi na sila si Tatay Pransing o Nanay Tintay, sila si Inday Suting, Nang Narding, o daghan mga de la Serna, o daghan pa kaayong mga lay leaders sa atong parokya. Ihatag unta kanila ang bugti o ang grasya sa ilang pagpangalagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Atong iduko ang atong mga ulo. Mohilom kita o atong iampo ang mga intensyon na ining misa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga balaan og mahigugmaon, madinawaton mong gipaminaw ang among mga pangamuyo, samtang nagpasalamat kami sa grasya sa naglabayng 50 katuig. Padayon kaming giyahi, pinaagi sa balaang krus, aron magbalig-on sa pagtuo, magmaluluyon sa pag-alagad, ug magpabiling managkahiusa sa gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod o gihog ato ang pilgrims ng senior citizens sa Pasak Pardo Divine Mercy Group of Prayer and 2,000 El Mary with Area 2 Chapels, Laguna, Ulap, Kanaan, Yati, San Isidro, Bakjaper, San Antonio, Bakjaper, Sunshine Valley. Kuyog sa ato ang mass sponsor Divine Mercy Group of Prayers and 2,000 El Mary, Mary Anonias and family, Mr. and Mrs. Fernando Goite, and Mr. and Mrs. Rogelio Tobilia sa atong offertory procession.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako ug inyong sakripisyo, mahimo unta, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang natao gikan sa birhen nga wala makakubos sinunuan nakasantos sa tibuok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga magpahimot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga man, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. O nga magdaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo, diha sa pangilin sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa walay pagkahanaw sa imaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan.
sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Jesu-Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mga espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala nga pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesu-Kristo,
Nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo mong Papa, ni Alberto mong Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas ng tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloan kami sa mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala. Sa mga alulay, inunualuwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna.
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Patagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-inigsunay. May this be the body and blood of our Lord Jesus Christ. Bring it unto us, Christ. Lord Jesus Christ, Son of the living God, by the will of the Father and the word of the Holy Spirit. Bring me by this your most holy body and of all my sins and mine. Keep me always faithful to your commandments. Never let me depart. Mga igsoon, si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa kordero. Lawas ni Kristo mag-amping kanako alang sa kinabuhing dayon. Amen. Dugo ni Kristo mag-amping kanako alang sa kinabuhing.
sa kahapon sa tao. Nakabulag, nagapahit kitang tanan. Kahiusaon na kitang tanan, makauyon nga malagsuon, magsinabtanay. Pagdatingumon na kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sangay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod, alang sa pasalamat ug pahibala. Special thanks to Honorable Jun Tumulak og sa Barangay Basak Pardo Tanod ug Beeper, sa ordinance sa printing, sa atong mga altar decoration sponsors, sa ato ang pilgrims karong gabiuna, ang senior citizens sa Basak Pardo, Divine Mercy Group for Prayer and 2,000 Hail Mary with Area 2 Chapels, Laguna, Ulap, Canaan, Yati, San Isidro, Bakjaper, Santo Niño, Bakjaper, Sunshine Valley. Sa ato ang mas sponsors karong gabiuna, Divine Mercy Group for Prayers and 2,000 Hail Mary, Mary Ann Nunez and family, Mr. and Mrs. Fernando Goite, and Mr. and Mrs. Rogelio Tobilla. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Daghan itong masipang pakpak pasalamat.
Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang atong choir from Voice of Angels Choir, sa ato ang mga lectors and cantor of the Psalms, sa atong mga usherites, sa atong mga gift bearers, sa ato ang Ministry of Altar Servers, sa ato ang extra ministers of Holy Communion, sa Digital Communications Ministry, sa Liturgical Arts and Environment Ministry. Kaninyong tanan nga mitambong sa atong ikaduhang adlaw nga novena misa, daghan sab kayong salamat. Ato sang pasalamatan atong mga kakaprian nga niya karong gabi una sa inyong wala si Reverend Father Raymond Michael Chan TOCD. Sa tuo na dito si Reverend Father Neil Cortez TOCD, Reverend Father Abel Bangkok TOCD, ug sa ato ang Mass Presider nga nagpahinog nato nga sulod nining 50 ka tuig ang ato ang pagtuo, paglaom ug paghigugma nahimong posible tungod sa usa ka istorya. Ang istorya nga gibalik-balik countless times sa tanang altar sa kalibutan. Ang istorya sa atong Ginoo. A story that saves, a story that makes us grow in faith, hope, and love. Ang National Director sa Fraternity of Priests and Confraternity of Order of the Scarlet Carmelites, Philippine Province Browns Capilla, Reverend Father Paulo Gamboa Jr., OCD. Pahibalo, ugma sa ato ang ikatulong adlaw nga nobena misa atong pilgrims nagikan sa Holy Cross Parish, Women's Children's Protection Office, CRA volunteers, Don Vicente Rama Memorial Elementary School, admin, teachers, staff, pupils with DVR Miss GSPT officers and parent patrol, Couples for Christ with Area 3 Chapels, Baskio, Kalikasa, Bayanihan Village, Kawayan, Ug Kapraper, and Ug Katri. Ato ang mass sponsor of Couples for Christ, DVR Miss Admin Teachers, Staff, Pupils with DR Miss GSPT officers and parent patrol, Mrs. Hinara Cabanyog, and Parish Caritas. Atong choir ugma, ang Living Flame of Love. Atong co-celebrant ugma, silang Reverend Father Valentino Gemelo, Reverend Father Nicole Ramos, Reverend Father Teodoro Barok, ug ato ang Mass Presider, si Reverend Father Lael O. Cono. Inika February 14, Sabado, sa alas 10 sa buntag ang ato ang mass wedding. Akong giahog ang ato ang makaslunon nga dapat nanamo sa parokya 30 minutes before the mass para mas hapsay ang dagan sa ato ang mass wedding. Karong Pebrero 28, Miyerkules sa Badlis, ang inyong mga nabinitahan nga lukay last year palihog dala diri sa parokya on or before February 17, kaya mo nang sunugon ug ang abog gamiton sa Miyerkules sa Badlis. Unya inig kaugmaan na February 19 mauna ang ato ang 50 katuig sa ato ang parish founding anniversary. So 50 na ta katuig. Ang ato ang Pontifical Mass alas 10 sa buntag. Ang mosaulog niini ang ato ang talahurong arsobispo sa Sugbo, si Most Reverend Alberto S. Oy D.D. Giauhag ang tanan sa pagtambong. So nagpadayon sa panawagan sa ato ang parokya kanatong mga parokyano sa pagpakiglambigit sa atong mga kalihukan, isip, usa ka simbahan. Busa nagpadayon gihapon kita pagdapit o pagdawat sa mga mass sponsors sa matag nobena, misa sa matag adlaw, ilabi na gayud sa ato ang Pontifical Mass ug ang ubang areas nga nanginahanglan sa atong tabang pinansyal. Palihog lang duol sa atong opisina. Daghang salamat. Palihog manindog. Since pista ron sa Birhen sa Lourdes, atong katahon ang Salve Regina.
Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dinium Filii Tui habitaculum infici mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius cum regioni leitamur, eius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa. Mulakaw kita, dado nato ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang giyawag ato ang pilgrim sponsor, ang sponsor sa tanan nag-serve, documentation after sa final song. Sila sa Ampari. Next, await servers. Okay. Next. Mga sponsors, pilgrims. Pilgrims, Divine Mercy, liturgical servers, pilgrims, Divine Mercy, Area 2 Chapels, 2000 Hail Mary, Okay, next, liturgical servers, MOAs, lectors, cantors, gift bearers, usherette, lay ministers. Choir, Voice of Angels Choir, kamay na sunod. Okay, sunod ushers and gift bearers, then Voice of Angels Choir.
Sige. So next, usherets o gift bearers. Usherets and gift bearers. Then ang choir. Next na mo. Lost and found na wallet. Palihog lang claim din ako. Kaya na lost and found na wallet. Palihog lang claim. Okay, Voice of Angels Choir. Amo na next. Box, last na nito, last. choir, din na, choir. Oh, bigyan. Apil ko no.